Manong. Ano wala yung lisensya? Ama helmet niyo. Wala, sugo rin yan eh. Sugo. Tungkol sa niyo. Kan, birthday, ganito. Ay, birthday. Birthday, wak mo lisensya, wak mo helmet. Doon naman Doon sir. naman, meron. Na, restro. Restro. Wala. Nabilin sa balay sir. Ah, nabilin. Kamu mga bata mo, kapamakak na mo. Sir, may birthday na to, sir. Pwede na matulog to. Ah, dili ko. Pwede na mo kasuhan na nagkuhan. Birthday invitation. Lisensya niyo mo. Wala, sir. Gawas. Wala, sir, eh. Nailusin sa mo na. Ah, di ko Nabilin sa balay. Wala. Bargo na yung bargo. Kaliga ko po. Alaos na, kahit na. Ano ka? Patay, mo rin patay dia. Abi nang dagang patay. Ulo, umot kisi salan ani, murkani may salano. Nong. Oh, tama ni. Aton luab. No. Amo lagi barang na ganiyo. Ay, sir. Banggaan nila, sir. Nakabay usulin niya, sir. Sila wala, oh. Nakamaligid. Taga-asam na ka. Ay, ligan. Kamu, ngasam tayo mo. Kaya kagayan mo. Ay, ami to yung lisensya do, abi lisensya. Woo! Ala nahingo do. Mamigo, lisinja ni Mamigo. Hello? Nahingo. Kami. Babay rin amigoy. Ikaw sugot nga oh. Nahingo. Oh. Na. Kani? Gabay ng motor eh. Gabay na. Ano, sir? Kompleto na, sir. Kompleto na sira, kompleto ni. Kompleto ba ni, sir? Kita ba ka sa Ang kanina, taro sir? nga gatak sa pulis dong. Sir. Sa mga kadong agoy na. Kompleto yun. Kompleto na, sir. Kompleto. Tagasa ka. Taga-kagayan, tagpangi. Pangi. Ikaw. Kompleto, man ka. Tagasa ka ka na eh. Ligan, sir. Pagilo mo. Iligan. Kompleto sila, sir. Napagay sila barangay exit pass, oh. Sakto. Mali. Lisensya. Kompleto na, sir. Checkpoint, biyanin mo ganina. Ang kompleto. Dahil tanaw na ako, basing copyright mo na ako. Ay, yagi na na min. Cool ba yun? Ah. Yagi day ba? Marus na